So, tangal daw po kayo, gala kami kalokon. Di laod. Tanay, Puli ni Lula mi nga nakit. kadun mi kano ta dawatin na idad ko na na. Gago! Sika! Kadun mi kano. Ha? Kay ko. Nalipatan. Diyan, galapaw. So, aja po dati kami, kuan. Dati kami laod din apa ko. Ha. Laod ni Lulumay. Ano na, nagdawat ka ng alokon. Kanya alokon. Ang sami sabong na. Nagtatay suna. May pasya rin ni Lulumay. Kung barang may dawat tikan, alokon. Apo! Tatay suna. Ay, kalding na, dakil na eh. Bulog. Dapat gini kalding. Ay, dapat kalapati na. Lulaw! Kasi alokon pa ata na eh. Ata na eh. Alokon mo lang, ha? Ito na alokon. Mangga pa. Mangga. Pati suna. Ay, puskul bunga na eh. Mangga niyo. Native na mangga. Kaya nyo nga po na yun. Tataka na ading ko. Katuwa na bunga na yung mangga. Kirantay na. Puskul, tibunga na. Maringgor nga asot to eh. Kaya may suna. Alam nga, gala kami lang tati pa. Nalokon na. Lao! Oh my. Nagabunga na. Kita nyo nga po na eh. Vermay. Namuskol, tibunga na. Adya lang ano mo di marigreg kita. Nagbita ka na nagatunay. Apaw, ganyan. Kiran nyaw. Ado ang paglakwan na tana lang eh. Namuskol tibunga na adya niyo. Puskol. Perpay. Nalakit tibunga kita mangga niya nagpuskulay. May kita yung adya ni Apaw. Ito tunong ang mais. Ibiubiyak bigyan ka pala kanya dahil ko ha. At ito ubrak ilag tuntuno mais. Is mga reakti parbangon. Ta madiditsang ko. Reakso na naman lang CR. Gago! Ta. Tutunuin na ito nga may isa yun. May suna apok ko kami apok ko. May. Naglawag kami tidagada ka. Ta dagada amin na ata nga na dyan. Danto kwartak ka. Andang tilala ko sa balin ta reactor latan. O danto ha. No, bumak na aktaw. Kaya po umiti kuha natin eh. Sabong na. Imagine kayo, nagrasa yun mate. Nasigan mo kayo, nagrasa eh. Sa balin may tinakita mo nagpuskol bunga na. Kami nga sabong kayo bunga mo. Taray. Permay. Nagbing-bing siya aktaw. Nagburas to nung kataray. Nagbuburas to yung mangga. Dapat tanay, mangga ba lang may. Oh mate, kung nata na dati malam ng alukong ko, mate. Manggan sa amin ti malam eh. Manggan sa amin ti malam na. Oh, medyo alukon na. Oh, ay kung ano alukon natin, may malingang malukon. Pati lang naabot dito ti kuha na, dasabong na. Tanay. Mati nga panglako di malam eh, pang sidala. Yung matlis ka da. Tanay. Mati nga nasayang nga di pinagapan may tilaot nga unay baglaki dito na magadalan. Kaya po tagala tayo. Dito yung naapo din alamin eh. Nagbasay. Pang sinala ka talaga. Ang pwede tayo Lulumay. Sabi nagbingkag. Body merit tayo kwatuin. Pang kanin na lang ako. Narabid ni Mama Dirabe eh. Tinapo. Umit aja lakay.
May bati kanya na tan. Balik na to eh. Umit so na. Kategory kalapati na taon. Kami mit lang yan abot ako. Dapat i-service na jading ko. Adi lang nga po. Thank you. Nagbuhay ako.